Good morning, Michael! You're watching Arlo sa Simply Raised na vlog. Daddy is cooking us breakfast. Hi, Dada! Tan-okay siya ni Bibi Arlo, oh. Mikey! Mag-eat sa ka later, ha? Oopsie! So mga guys, excited kita ko no kay mga tagon sa itong paborito nga very fresh noodle dinhi sa Chelsea Market. Nahuman na mag-first over dahil sa Market? Little Island bitaw. O katong Chelsea Market ang sinahan ato dito dad? Pier 57. So, Mikey! So cool! Ingaw kayo. We'll take you there, guys. Meanwhile. Okay, so na namin diri dapit sa Google. so mo na siya Building. ilhanan din no kaning Google nga building niya man na atbangan na mo na siya Chelsea Market. Ang nakanindot po diri kay sometimes na yung mga sample sale. Pasabot ka ng mga designers, i-sale nila ang kanang mga samples nila. Sakto ba natin? Samples bitaw na kanang sample sale. Tanaw na ako kanang mga bitaw sa testingan nila kung kumusta kang halin ang butlang. Ano din na, but I'm not, dili ko suhito. Give me a minute, mister. Alright. Hi, miss. Have you? Hi. Can I get one Tingling spicy cumin beef dry Beef dry and yes. and one Taiwanese beef noodle soup mild? One beef dry, one my phone. That's it. Yeah. Where'd you go? To go. Wrong bag or just go? Just cover. 3566. Hey, come here. Beef dry, my phone. Where's you? 71. Alright, thank And your you. waiting time 3 minutes. Okay. Yeah. Beef dry. Taiwanese smile is coming. Okay. Thank you. Alam ni guys eh. Mga mami na sabaw kang mami ako uga ni ako uga sushi house. For both lamig kani sila do ha. Katong buntis ko kay mo sila balik-balik. Mag mom ni mong gilihi ni Michael. Lamig kayo lagi. Patanawa ni guys sus lamig ni Beef Taiwanese nation na dish. Taiwanese beef noodle soup. Ano pa init? So guys, ako i-try o akong best in-explain ninyo no unsay lasa ni. Nga siya pagkahalang nga at the same time tani siya kanang pag-aaslong bitaw niya. Ano sa pagay na babe? Umami. Umami basta dinhi lagi ko kasuwayan ni. Nan man cumin daw. Cumin. Unsa lang cumin sa Bisaya? Ito ba? Michael. Yummy.
2 hours later. So nang manatagkaon guys no karon mo sugoy ta sa Little Island. Kani siyang Little Island, buka ni siya i-reclaim private ko ani siya sa una nila i-donate bitaw nila sa government. Kalimot ko kinsayngaan. Pero tara kuyogi mi. So, consumer siya island nga gibuild sa taas sa river. So technically di siya reclaimed no? Dili Kay kay kung ano naman lagi tugok Tara, ay. Gitagupan na nilag beam sa dagat. Yung mo na dayon. ngun ana nakahuot ang New York City nga nagbuild sila og park sa river. Unusual kay pero hinoon weekday magudon Lunes ron ba. Kung weekend sus punuan nagtao di ka kalingkod halos. Na mga kananan din ay sarado sa dinhi mga kananan. Little Island, so mo ni siya ang Little Island, tawag na Little Island. Park ni siya nga gibuhat sa tungas dagat. Eventually. So, mag-abot na Miss Costco guys, mag-recycling mi sa among mga botilya. So, dili mi mamunit guys ha, amuara ni kaugalingong botilya. Bisaya food, tag 5 cents ang isa. Mao, 5 cents isa. So, Maka $8. kani maka $8 pila na, 500 kapin. Hanapod ka tubig. Hanapod ka tubig. Lagi. Daon sa ni sakyan nanay, madagan pa ni. Awa gabihan na eh. Lagi. So ato na sugdan guys, ato ni isod ang botilya no. Ana kita mo 5 cents ang isa. Na nakanindot sa di sa America guys, walay mo judge nimo di pa sa Pilipinas daghan kay mang judge nimo. Mga Pilipino sa mo judge din eh. Awa, naka $8.30 sa 124 plastic and 42 can. Mas asa ka mga hoyanas Pilipinas. Kuha na ni siya, minimum pay na ni sa isa ka adlaw sa Pilipinas. So ano ni nato, kuhaon din ni guys ang katong-atong gi-recycling. At ipakita ito membership card na kuhaon ni. So, kuha tag tubig guys. Alright. Colgate. Pila ka bok? Walo-walo o per yard eh. $10.99 na lang. Uy, wala nag-sale. Wala nag-sale. Kuha tag isa kayo. Hapit na mahugot kang Michael. Sale ready hapon. Hopefully in a month's time. Kani siya guys, nga no Kirkland ang magkuha kay ang hagis mo sa tigbuhat kay ani mas barato pa gyud sila kay bulto mo gud kuha sa Kirkland gud. Magsige gyud kuha ani kay para ka Michael mong gud.
December 11. Amo gyud tanaw na expiry niya. Ablihan gini mo guys ang cup tanawa kong sealed bagyod kay wata kay babasin daghan big buang. Unsa na? Bubble tea oatmeal? Pambata na? Dili, kanang pangkaon, pwede pud ta mo kaon ani. Kay kanang oatmeal ba imo ipakaon na niya. Sige, soya na to. Ay, kaning beef bulgogi mo kuha ni. Yeah, boy. Kani lami kani guys, beef bulgogi. Dumpling ni siya nga bulgogi style bitaw susod. Cordon bleu? Pila? 16.99. Mutilaw ka? Raw pa din siya. I-oven. Napatay duha. I-check yun kung abay buak. Okay. Unsa ni? Honey roasted. Mata ko ingon guys, i-check it guys kung mupalit mo kay para basing gitilawan na giablihan, gimalmalan. Mao din ni guys, katong $8.30 ato nakuha ganina sa recycling. So okay kayo no? Actually, kato ha, amuar itong kuhan, dili ito sa kanang pinunit na mo sa mga basura. Amuar itong personal consumption, nag-recycle na mo. Pero naidaghan din sa New York, ingana ang ginabuhat ka ng mamunit sa basura niya human ana. Kay i-recycle nila. Ang uban, maka $100 isa ka adlaw eh. Uban guys, sobra pa ka na mabanggiitan kay tag $200 sila mako isa ka adlaw. Tungod lang mag-recycling. Wow, unsa na? Uy, churros. $7.49. Pila $7.49? Atong tilawan, maglami da. A few moments later. So, mana guys, naabot na mi sa balay no? Gikan mi Costco, nag-grocery mi sa among mga kinahanglan like tubig, unsa pa ning itlog, katong mga dumpling nato ug mga toothbrush. Ya si Mami kagon kay nagbuhat sa iyahang pork. Unsa ni babe? You serious? Pork chop. Crispy pork, ni human pork lang sa babot ng spinach. Pero karon guys, di pa ni crispy ako magpaniwa pa ni naluto. Wow, lamihan na eh. Unsa ganin na? Katong ribs? Spare ribs lang niya akong butang magsabaw niya. Ay mo nang ipabukalan sa diha. Para malimpyo. Ako na may mo eat ug si Michael di man ka magkaon. Kaon uy. Kaon uy, ikaw gyud. Yeah guys, kanidi among nakuha ganina ay kaning Gen Bake na churro donut bites. Lamia uy. Cinnamon sugar siya no, coated with cinnamon sugar. Nasus na, ang bugoy ay dagan kinakaon ani ganina, mga tulo ka bookingan niya. Dako bira per niya na niya, ako walo. Si Mami ambot pila yung nakaon. Tilawan na to guys. Humo kayo sa susod niya, man ang outer niya kay kuan kayo, flavorful kayo siya og cinnamon. Na, more siya donut pero coated na siya cinnamon. Pero lami, humo kayo niya, lami kayo. Wala guys, daghan yung kay lami nga pagkaon dito sa Amerika, no? Pato ganina ha, nag-recycling ta. $8 na, mukha nagutog minimum na sa Pilipinas. Pero hinoon, imo i-consider ang cost of living sa dinhi sa New York.
So bisan $8 minimum na sa Pilipinas per dinhi ang $8 kay isa ra na ka drink sa Starbucks imo mapalit kay tungod sad mahal sad ang cost of living gid dinhi. So mo to balance lang gyapon. Pero kung imo ida sa Pilipinas ang imong na-earn dinhi di sa mo gasto dako gyud kayo. Pero mo lagi na imposible lagi kay daghan sad biya mga bayronon sad. So, mao to siya guys, no? Ambot, hopefully, nag-enjoy mo sa among vlog today. Since off pa si Mami for 2 more days, hopefully, makasugoy-sugoy gihapon ta, madagi hapon ta mo na mo. So, katong mga wa pa nakasubscribe, subscribe na mo, igana na subscribe button dias ilawom. Sa ubos ba na? O unsa na? Umana na, i-hit na ang bell icon para ma-notify mo kung naami mga bagong videos and also like our videos. So, dagang salamat kay guys. Mananas, nagilak na among bata ay among bugoy. Mukhaon na manggod siya god, tingkaon na niya 6:46 na. So mao na to siya guys no. Dagan salamat again. Dagan salamat again Bisaya in English. No, bully. No, sir. Wait lang, sir. I just explaining first. So sige guys, see you again on our next vlog. Bye.